Okay, salamat kayo sa atong mga speaker nga nakarong gabi una. Ang atong mga bisita nga Catholic Faith Defender nga gikan sa Siquijor. Salamat kayo sa pangari karong gabi una. No? Sa atong mga bisita nga mga pastor, mga diakono, ministro, evangelistang protestante o mga katoliko nga way simba-simba, mga bayan, mga sugarol, maayong gabi kanatong tanan. Mayson, kung atong tanawon ang Biblia, kung atong tanawon ang Biblia, daghang nag-angkon karon nga sila ang tinuod o gitukod sa atong Ginoo. No? Daghang nangangkon makaigsunan. Nangangkon kay tungod kay mingon sila nga naa sa Biblia ang ilang pagtulunan. No? Maigsoon, atong susihon ang simbahang Katoliko. Kung atong tanawon ang kasaysayan sa simbahang Katoliko, ang atong Ginoo sa unang panahon sa wala pagitukod sa Mateo 16:18 usa ka Sabat keeper, usa ka Sabadista nga original. Kaya nabay mga Sabadista nga dili original. Si Kristo iyang nabatasan musulod sa sinagoga. Assuming nga si Jesucristo nga mga apostoles kuadto saan lang ipapahulay sa sinagoga. Kay nagbata man sa ang atong Ginoo o nga mga apostoles niya diha sa relihiyon sa mga Hudyo. Ang pangutana karon kay ang atong Ginoo bitukod mak iyang kaugalingon nga relihiyon. Bitukod na kaugalingon nga iyang sibahan. Ang atong pangutana Sabadista ra gihapon to. Dili. Nanuman. Kay gibiyaan na niya ang iyang unang relihiyon nga namatan. O nagtukod siya og iyang kaugalingon nga simbahan. Sumala sa Biblia makaigsunan si Kristo ang Pangulong Pare, Hebreos 7 versikulo 26. Kay Pangulo man siyang pare, unsay na itabo sa iyang mga piniling mga pinili nga mga apostoles. Marcos 3:13. Ang atong Ginoo miadto sa bukid uban sa mga apostoles, gipili niya ang 12 o gitawag niya ka apostoles. Unsa kining pinili makaigsunan sumala sa Biblia unang Pedro 2:9. Kamo ang mga pinili nga mga harianong pare. Unsa to makaigsunan ang mga pinili nga mga apostoles, mga harianong pare. Sa ato paday ang mga apostoles makaigsunan mga pare. O giangkon ka na ni San Juan nga nagsulat sa pinadayag. Ingon siya, gihimo kitang gingharian sa mga pare aron magalagad sa Dios. Unsa to makaigsunan, gihimo kitang gingharian sa mga pare. Wala mingon si San Juan na gihimo kitang gingharian sa mga pastor, gihimo kitang gingharian sa mga diakono, gihimo kitang gingharian sa mga evangelista, gihimo kitang gingharian sa mga pastora.
kundili gihimo kitang gingharian sa mga pari. Muna makaigsunan sa sinugdanan, ang gitukod ni Kristo adunay gingharian sa mga pari. Asa magkaroon, pakita nato ang gingharian sa mga pari. Walain, kundili na sa lupa karon makaigsunan.